adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 24 sa bulan sa Enero, tuig 2021. Karon ang ikatulo nga Domingo sulod sa tuig ordinaryo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos kapitulo 1 bersikulo 14 ngadto sa 20. Sa dihang nabilanggo na si Juan, miadto si Jesus sa Galilea ug nagsangyaw sa maayong balita sa Dios. Miingon siya, miabot na gayud ang panahon nga maghari na ang Dios. Busa hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala ug tuuhin ninyo ang maayong balita. Samtang naglakaw si Jesus sa daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang magsuong mananagat si Simon ug si Andres nga namukot. Unya miingon si Jesus kanila, kuyog kamo kanako ug tudluan ko kamo sa pagpanagat og mga tao. Diha-diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya. Mipadayon si Jesus sa unahan ug nakita niya si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo. Didto sila sa ilang sakayan, nag-andam sa ilang mga pukot. Sa pagkakita ni Jesus kanila, gidapit niya sila sa pagsunod kaniya. Busa gibiyaan nila ang ilang amahan didto sa sakayan uban sa mga sinuhulan ug mikuyog sila kang Jesus. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.